Mang Odto, good afternoon, welcome. Good afternoon, sir. Unsa atong ipamatay, sir? Yubo. Pila ka adlaw na nimo ubo? 1 week na oh. Luwa sa ubo sa pilaen. Pas mo sa kaon? Unsa mo lain mo kuto-kuto? Mura init siya. Panahon na to niya kung napas mo ba juga unsa pa gyud? Tubo, pas mo sa kaon unsa pa? Dapat sa bawah. Tubo pod. Unsa pa gyud? Kiti mo lawas. Ating lawas. Bugat ang lawas. Unsa pa gyud? Wala lain, isulti tanan kanang mga usay-usay. Kay layo ra pang biyahe, ihurot tanan. Pangalay, pamuipoy, kapoy, wala na. Banhod, wala. Ito lang pa. Kahilot ang Oo, pero ang pinaka-concern ni mo, ubo or bugat ang lawas. Sige. Asa kayo mga address? Bansalan, ayan. Okay, shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur, nasa Sir Dre atong tabangan, no? Mo try po si Sir. May nakabalo ka sa pa, Sir? Sa? Irik mo daw niya. Tanawad. Pinakita sa Facebook, no? So atong tabangan si Sir, no? Inubanan sa pagkampo sa Ginoo kay hindi man makaya kita-kita ra, no? Shout out po sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Of course, akong viewers, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat. Yes, mga karon pa lang nakakita sa akong YouTube, subscribe na mo, no? Para updated mo sa akong ginailot. Pwede mo comment kung na may mga pangutana, kabahin sa iyo pamati sa inyong kalawasan, na wala pa yun mamaayo hantod karon. Huwag kabalik-balik lang, no? Yan, ako yung Facebook, kasi ganahan mo follow, Eric Hilot ang Binisaya. Yan guys, so maghilot na ta, shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Okay, nakasyon? Boxer. Kanip ko, boxer. Bugat ang paminaw sa kalawasan. Ako sa balay. Bye. Tara. Hindi ka sulod sa dawa. Karon pa taga nahilot sir na? Di ka nagpasag uto hapon gabi eh. Masa hapat ligo. Lili? Kada hapon? Dinay-nayin tanang kundang sir nga magbasa tag uto hapon gabi ha kay makapas mo na sa lawas. Ang tawagan na niya pas mo sa kusog ha. Ang hindi nga na pag di yung tamundang paralyzed na ha, makaparalyzed na. Wala ko manghadlok kung hindi mao ginay realidad. Pero noon na may advantage, dugay pa. No? Dere sir. Hindi na ito nabungkagon, mabugat na ang atong kalawasan. Bugat, wala magkapoy. Antay ka na, mag-wheelchair na. Kada gabi maligo. Siya. Hindi ka na po kayo maligo. Wala yung nag-ML rata. Hapon gabi, hindi ka na pwede. Ang pinakalayo, ang anhidre sa kuha, dili ay. Napaday mas layo. Japan, anhidre. Kada gabi maligo. Paralyzed eh. Wheelchair siya, di kag Japan. Eh?
Ani pa yung nilaktan. Gapon, nagadapo, ang robot. Gapon. Abo ito ha? Yagi na gusto lang, maghilot pa din, maging mahubad. Apang balik na, maghilot, at sawan ako eh. Wala naman lagi robot, no? Nahapon po to, masa, hapbat, ligo. Kaya para lami at daw ba, no? Ang lugar mo tanaw sir, kita naman sa mga YouTube. YouTube na ko. Ang lugar ka sir, subscribe po sir. Kanan lang mo daw ka isa. Kanan i-post na ko na isa unya ha. Para makakita pagdah mo. Ha? Isting ko kung hilot. Hindi lang baklaran ko na. Lingkod ng maana. Na kung taong sus paghigak ng pintin. Kung utong mo kinagsan maging tao. Eh, wala po kayo no? Oh, nung siya nga, di lang nito sa uno. Ano ito, mura ganin. Sakit ko mo ba daw? Uno man, wala man. Ang pinakadabis nga hilot nun, pungani yun. Eh, kung lingkod mo gud, inigtulak ka na maana man ka. So, di dito sa mga 100%, mairog man ka. Hindi, di man mairog. Pundo man.